Walay nahatag nga impormasyon ang National Bureau of Investigation kun NBI kabahin sa alegasyong gisaarang hitman ni Vice President Sara Duterte. Kini ang giangkon ni NBI BARM Regional Director Attorney Jeremy Lotok sa impeachment court atol sa ikaupat nga adlaw sa pagdungog kagahapong adlaw sa ikaupat sab nga artikulo sa impeachment sa bise. Gani atol sa eksaminasyon ni Senator Judge Bam Aquino gibutyag ni Lotok nga wala pa sila'y na-establisar nga beripikadong impormasyon o gahulat gihapon ni ini hangtod karon. At ang maminaw mamahayag ni Attorney Jeremy Lotok. Unfortunately, wala kaming ma-establish na validated information na confirm. So, in fact, hanggang ngayon, nag-aantay po kami. Hindi ho katulad dito sa nangyari, may apparent commission of the crime dahil nandiyan yung video eh. Nasairan nga maong hitman mao'y mupatay matod pa kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos ug kanhiyaw Speaker Martin Romualdez kung dunay mahitabo kang VP Sara.